Mama siya nalata. Ang saba. Iya, yung wati. Mao di ay. Ganay wati. Na, daw kang wati ning kulabid. Mao di siyang nadaot. Mao di ay. Na, daw kang wati. Mao di siyang nadaot. Mao siyang nagluya. Agoy da pa. Na, duha ka buok. Mga naglabs ko. Mao di siyang nagluya. Sige, nagdagan. Nagdagan, sige. Baling ka-excited nga maligog dagat. Hala, naka sila. Naligo dahil mga kabataan. Hamula, nungguba. Pagkuan siguro nino. Ano sa baka ni naguba? Hala, pagkato suning agaton. Naguba. Naguba di ba? Pagbagyo sura no. Oh. Ada na. Kalinaw bas dagat katinaw. Ha? Naabot siguro na pag-agato no? Dagat ba? Mura na ka na muka. Ano? Lapag. Ano muka? Dara Kani wa mo tani nang daluna. Nabunton ta koy hapin day dito. Mo hinda ko ng ilang dagat ang bulasan. Nabaw mo ba? Ang bayaw ay naghinlo og kuan isda. Katinaw. Tinawa kaayo. Tinawa kaayo. Naghinlo kami isda. Na ako'y nakita diring ng nangamang bagagmating. Asa datot na ta? Na, daray. Na, sige dagan. Ala, ni balitok. Suksok siya guys. Suksok siya. Ala, suksok. Na si anak. Na si anak ay. Na, kanang natipak. Uli ang nga na siya, manada siya anak. Ano na ay? Ala, sige, ala! Ala, Jonas! Kung ano, Jonas, uy! Ala na! May kong di katog ka. Yan na, nalingaw. Yun na ng panguhag isda nga. Di mo ganda siya kakuha. Labaw sa na siya init. Saman, Gabe? Ha? Sama yung pangita? Anda, sinuwat na. Unsa man imong gisuwat? Be, unsa man imong gisuwat be? Di man na masabtan. 915. Oh, 915. Ngita kon mig butiti. Ngita pa man nga namang ko butiti. Hambahan daw. Ayaw ko na kay di mudagan. Kusog haman. Hala una pa na. Butiti din na. Kabutiti ana. Uy, di man maklaro sa kamera. Mga unami kay gutom. May maestro? May nagpaduwa pag ngadto pa pareha. Naligo na sila. Ang sabi pangita day. Wadak pan to. Naidagang mabuwaon sa day ni mga hugaw no. Yay. Nang lutiw.
Daming tagaw. Ha? Na di ay. Nay floating cottage ngadto. Nay nagkantahay sayo pa. Tao teka, sino ba teka? Ah, oh. Uy, Dibang. Banig, Dibang, dire ay. Man dire. Kita nag-amigos give dayon ay. Sag-asa na siya. Laila sa mo. Laila mo give. Laila sa mo. Introduce yourself. Makainom yun na. Ha? Ayaw oy, mapiang, naunsa tumbling ka dyan. Lami kaligo noon. Lami. Nainit oy, daw. Maligo nami guys, kay manguli nami ron. Hello guys, naabot nami ikan nigog dagat. Di ana pugod sa akong kuan tanom. Akong ibalhin akong panagyuta kay may sure sa kauyon sa yuta. Nag-gloves ko kay sakit yung kamot samad sa panglaba. Na ako ni ibalhin. Kaya naunsa ning naong ani kalatian ni siya. Unsa ning naong ani niya. Ako ni siyang kuanon guys, akong habuaon. Unsay nangyari ani niya. Uy. Mama siya nalata unsa ba? Yeah, yung wati mo di ay, ganay wati. Na daw kang wati ning kulabid. Mo di siyang nadaot. Mo di ay. Na daw kang wati. Mo di siyang nadaot. Mo siyang nagluya. Agoy da pa. Na duha ka buok. Mga naglabs ko. Mo di siyang nagluya. Kaya na ay wati, damo. Na ay wati. Makaluya man ang wati gyud guys. Kay kaunon man ilang gamot. Malata. Oo di ay. Oo gini siya makauyon. Kaluoy. Hindot naman ni siya guys. Hindot naman siya design sa dahon. Ada. Hindot na siya design sa dahon. Ada pa. Tulo. Upat. Upat kawate. O dahil ni siya. Luya.
Na siyang nagluya. Uy, dapat day oh. Tulo to. Uy, ang nagi day siyang gamot. Tulo ka buok. O di ay. O di ni siya guys nga nagluya. Nagkuantaw. Nag-yugpos. Ay, ang wati na da. Marag yung naglabs ko. Sige, kaya kung kamok yay sa panglaba. Ay, may wati mo. Dagot na ni kalugayan. Ito na yung liwat ani. Ako ni siyang ibutang to. Kanina po guys, yellow fusion. Ako ni siyang pangwaag sa kay damo. Damo ay ni siya mo nang damo naman kasi punuan. Ako na sa siyang kuhaan. Kuhaan. Ano gun man sad? Ya ko kuan guys, mahinatag nga kaang. Ya akong butang tanom kay ako maning ili sa iya daghang siya kaang gihatag nang gagmay. Ako siyang tagaan sa tanom. Ngayon siya kana kong yellow fusion. Mangayo kuno siya ani kani mangayo siya ani. Mao na tagaan ako usa. Kuhaan ako siya usa ka saha, itanom ako siyang kaang. Ya kaning akong watermelon. Kana watermelon man ni. Kaya maning kaang, may akong ibalhin diri. Buhi na ka maning akong watermelon. Wati. Wow, ang bilis ng wati. Kadako. Oh, nag-green ang wati. Yay, green ang wati. Nag-rainbow. Ano saman? Oh, kwarta. Nangayo akong anak ko kwarta guys. Ang kwarta. Nahuwam ko siya ng cellphone. Na ako nang nabalhin ang watermelon. Ito pa na yung anak ko nabalhin. Papay simana. Naghubo ko glove guys kay imo ko katarog kuha sa saha og mag-gloves ko. Mura man ko ang sabaw. Mura ko'y magunitan. Tabunan mas gloves. Wala akong gihubo kay aron tarong pagkuha sa saha di siya malunggo. Kuan nagbugat. Wala na nagbanta siya sa saha. Ang gwapa na kabanta ni. Saan pa ni? Saan ni siya pagkuha? Pagahit na po dyan sa kaayo. Ako lang gini siyang ibton. Nimbagtok na siya guys. Nimbagtok. Pero nindot siya. Aw. Muy da po day wati. Na po siya wati. Wati. Daghan siya gihatag na akong kaang. Ako lang siya tigaag tanom. Asa na ba itong blade? Diba? Na guys. Na siya gamot. Buhi na ni. Yan ka ni.
balik na nako ni siya sa iyang kaang kay kukuwag saha. Wala ko nag-gloves. Kaya mo ko yung lisod pa may kapal. Mapagos ng laban ako. Anak ko sa laba. Ay. Kuhaan ako siya laya. Mga laya. Karon guwapa. Mga laylay. Oh. Papa kaya nga akong kuhaan guys. Pasyata. Tapos pagpalit na ko ani. 2 kadahon 600 da sa shipping. 700 kapin. Unya dako na nakabawi naman ko ani. Karon wala na ko out. Nag-iban ko atog usa. Wapa na kay siya. Oy nailaya sa gawas.